Sulod din pagsaulog sa nakaulugan sa pulong at mayapin ang mga intensyon sa pagpasalamat. Halad pasalamat sa ika-23 na tuig ni Christian Rabuya o usap halad pasalamat ni Mr. and Mrs. Sipolvinaning Panginoon. Karoon mo ang sulunigad sa Kristofanong Hari. Itapos na po ang liturhikan mo kalendaryo sa simahan nila sa pagsaulog sa kapistahan ni Kristong Hari. Sa tibok tuig na itong magkumalandong sa kinabuhi ni Jesus, gikan sa pagkatao, pagkasakit hangtod sa iyang mayaong pagkabanhaw sa ato. Gitapos ang atong magkumalandong karong adlaw, diin si Kristo ang hari sa tibuok kalibutan. Agi pagsugod palihog manipod na tumaliton ang pagsuulan. Amen. Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos mo ay kahayag sa atong dalan, tulturan ang kaniya sa atong agianan. Mga isuong karong adlaw sa kalipay, tungod kay karong adlaw sa Ginoo, sa adlaw Domingo ang atong Ginoo nabanhaw. Nagpakita siya sa iyang mga kinunan o nagpadala sa Espiritu Santo. Mausab kini ang adlaw sa atong kaluwasan. Kano sa agi sa ulog ang atong kaugalingong pagkabanhaw, pinagi ni Kristo, ban Kristo o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nganong nagkatigong kita karon. Nini atong panagtigong karon, luyo kita sa tibuok simbahan, nga nagapanaw diha sa yuta, uban sa atong obispo Abil Apigo, sa atong pura paroko nga si Padre Edito Banyo, sa mga kaparian sa Diocese sa Mati o sa kanang magtotoo. Karong maandang kita alang sa pagkaulog karon, maginulsol kita sa atong mga sala o mangayo kita og pasaylo sa Dios o sa atong isig katao. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios, magkagagahon sa tanan o kaninyong mga igsoon kay nakalapas ako sa yamot sa una-una sa tulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayon buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako sa Santa Maria Kanunay Virgen, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsoon. Aron ninyo ako nga iyako sa Ginoo nga atong Dios. Kaluoy kami Ginoo o pasayloa kami sa tanan mong kalapatan, aga ka kami nining kinabuhi o kada kami sa kinabuhing gayon. Amen.
magampo kita. O Ginoo, lungagi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabuhaton tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mangingkod ug atong pabinaon ang pulong sa Ginoo. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananaw. O nakita ko upan sa mga panganod sa langit, ug daw sa katawo. O miduol siya sa walay katapusan. O gipaila siya kaniya. O kaniya gihatag ang gahom, o ang himaya, o ang ginharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man siya malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sakno responsoryo, ang Ginoo hari, ibisihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, ibisihan siya sa kasana, ibisihan ang Ginoo o gibagsan sa gahom. O gibuhat niya ang malig-on, ang kalibutan, nga dili gayod matarong. Ang imong trono, nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahanturan, mao na ikaw o Ginoo. Ang imo mga balaod, takos gayod nga kasarigan. Ang kabalaan, ang ayan sa imong balay, o Ginoo sa tanang mga adlaw. Sinodlo gikan sa basahon sa Anggipadaya. Ug gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya o pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. Ug gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios o Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayon siya sa tanan, laki sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayon kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palimunan ng Diyos.
kinuglo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Tumayaw ka daw Panginoon. Unya mi balik si Pilato, pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag, imo ra ba gayud kining pangutana o gisultian ka ba Pinoon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudyo ba gud ako? Ang imong kagalingong katawhan ug ang mga kadaguan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong ginungarian dili iya niining kalibutana, kung ang akong ginungarian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nagingon ka nga hari ako. Tungod niini nataw ug miani ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo mayong buntag kanatong tanan. Una-una, magpasalamat kita sa atong labawong makagagahom. Diin, gihatagan kita niya o kusog, no? Kabaskog, kanunay, o mayong panglawas kanunay. So, ato siyang daygon o pasalamatan sa atong kinabuhi o ato siyang palakpakan. Akarong adlaw mao ang ikakatluan o upat nga Domingo sa tuig o karong adlaw mausab ang kapistahan sa atong patron Christ the King sa diha sa patron diha sa Tagum, no? O ang kining patron Christ the King mausab kini ang makahatag og ligon sa atong pagtuo, no? Gani atong nadungog ang ikaduhang binasa nga nag-ingon dinhi, gihugog mo kita sa Dios o pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. So, ang tao mitras buhi pagayon ning kalibutan, no, makasala gayon kita, no, wala gayon perfecto kanato. Apan luyo sa atong pagkamakasasala, mudamo kayo kita sa Ginoo kay ang Ginoo mudamo kita kaniya, andam siya, no? Andam siya mo pasayo sa atong mga sala. Kay ang Ginoo maayo siya gamhanan og maluluyon. Ang atong pagkamasaligon kaniya, ang atong pagkamainampuon ato gayong pariyon sa atong kinabuhi. No, ato gyung ipagmalaki ang Ginoo sa atong kinabuhi di ay, no, kay basin mahisama ka sa atong istorya ni Father Banyo nga magkunsa man niya ni atong lawas tambok niya ang atong kalag di ay niwang. So dili balang karon na himong balance kining atong kalag ato ko di ay pakanon kining sa lawas o dugo ni Kristo. Labi na sa kining Adang Domingo, ang kining lawas o dugo ni Kristo atong ipanag-ambitan. Hinaot unta nga ang kining lawas o dugo ni Kristo nga atong ipanag-ambitan sa Domingo, makahatag unta kini. O likon sa atong pagtuo o makahatag unta kini og mayong panag-ingnan mintras mga buhi pa ta ning kalibutan, no? Gani sa atong Ebanghelyo usab atong nadungog nga ang Ebanghelyo nadungog nga ang sulugoon
pinaagi sa atong pagpangalagad o usa dai kasaludoon sa Ginoo, hinaot unta nga ang kining tulong sa Ginoo nga gibilin kanato makahatag unta kini o maayong panagingnan sa atong mga anak, sa atong isig katao, sa atong mga kaigsuonan. Ganit kung atong nadungog ang unang mga binasa atong mga aging mga adlaw, nagingon dito kinsa katong suludoon nga nakakabig sa mga tawo nga sa laag, libuhan ang kabituon ang magpurong-purong kaniya. No? Kaya mo na ang bituan sa Ginoo. Muna nga, bisag dili na ta purong-purungan sa Ginoo, sa mga bituon, ang ato lang nga makatuman dito sa iyang mga buhat, sa iyang mga sugo. Kunya, sa iyang mga sugo, ato po siya, ato po higugmaon. So, bisan pa man sa kamo, sa kung napaambit, no? Hinaotong ka nga ang mga pulong na atong nadung karong Domingo ha, mosuhok unta sa atong kasing-kasing una-una, parang si Kristo gayod, ang atong dalan ug ang kahayag, mintras mga buhi patanin ning kalibutan. Ayun naot pa. Kalimutan ninyo. Nagatuo kami sa Dios sa Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang makita o di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesus Kristo ang utong anak sa Dios, di anak samahan sa wala pay katuligan, Dios ikan sa Dios, hayag ikan sa kahayag, at matuod nga Dios ikan sa Dios matuod. Di anak dili binuha o sa kaniya samahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod ka na itong mga tao o alang sa atong kaluwasan. May kanawang siya ikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawak ikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao, tungod ka na ito ilantang siya sa cross, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o ginugong sa ikatulong adlaw, nabanaw siya aron natuman ang kasulatan, misaka siya sa langit o naglinto sa tuo samahan, mabalik siya nga mayamayahon aron patukom sa mga buhi o sa mga minatay, o kanyang gingharian na wala ikatapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan o sa anak, dungan samahan o sa anak, isimba siya o himaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaya kami sa usa ka bunyag alang sa kapatiluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi nga umabot sa kalibutan. Amen. Mga itoon, gitawag kita sa Diyos na mamahimong mga maayong mga taksi sa kinabuhing Kristohanon. Diha siyang simbahan atong ihalad kaniya ang tanan atong mga panginahanglan o kita maingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni atong mag-alagad sa simbahan, kumihalad silang kinabuhi alang sa pagmantala sa kaluwasan sa tanan. Ilabi na sa atong satupapa, sa atong bispo, sa atong mga kaparian, o sa tanang mga laiko nga magpadayonon sila sa ilang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita nga hatagan unta kita sa Dios ug mga pangulo sa atong pangamahanan nga puno sa kadait ug kaangayan diha sa ilang pagpangalagad matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang sa mga kabus ug mga nanginahanglan natong kaigsuonan nga bisan sa ilang pag-antos ilaw kang maila si Kristo nga maghuhupay sa ilang kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita nga tagaan unta sa Dios o kaayuhan sa lawas, ilabi na ang mga masakiton nga magmalipon unta ang ilang pagtuo ug maangkon nila ang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita sa tanang mga ginikanan nga giyahan unta sila kanunay sa pag-atiman o pag-agat sa ilang mga anak ngadto sa pagkamaayong Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang kanatong tanan nga nakatigom karon dinhi nga magmainiton unta sa kanunay nga magsangyaw o magpuyo sa pulong sa Dios diha sa tagsa-tagsa ka pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Mangilong kita alang sa atong personal nga mga intensyon.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga mahal, tuguran sa kaluoy ugma, imong nadungog ang among mga pag-ampo sa imong mga kamot, among itugyan, ang among panginahanglan uban sa among dakong pagsalig kanimo. Abangi kami nga among mapalambo, ang imong dugma nining simbahan, nga imong gitutulog ibaskog alang kanamo. Kini among gipangayo, o gilauman nga madawat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Angayan ang takos gayon nga magkatigong kami karong adlaw, aron sa pagsaulog sa kaluwasan nga gipadangat mo kanamo. Pinaagi sa pagkamatay ug pagkabanhaw sa imong hinigugmang anak sa Hesus Kristo among Ginoo. Ang naging himpit nga paagi sa pagsaulog nining adlaw, mao ang kasulugan sa santos nga misa nga gigasa mo sa imong simbahan. Apan wala kami paagi karon dinhi nga makasaulog nini uban kanimo busa sa among pagsaulog o sa imong pagkalawat sa ipadayag ang among kinasingkasin nga pagsimba kanimo o pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. O amahang langit nun, ipadayon ang imong pag-asik o pagniton kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton. Samtang nagapaabot kami nga mahinangton sa pag-ani sa among pare aron makasaulog kami uban kaniya sa santos nga misa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon magampo kita sa mahal atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
kalibutan, patagay kami sa imong kalinaw, liguna kami, o kabawagin sa tanan mong panginahanglan, kaya nagapaabot kami nga may nangkon sa papalik, ni Hesus Kristo ang mong manunubos. Amahan nga maluluyon, ipadala ka na mo. Ang imong espiritu o gugma, o pasaylo aron magkahiyo sa kaming tanan, diha sa pagtinahuray o pagsinagdanay, sa pagsangyaw sa imong ginhabiat sa gugma o katarong. Kaya mga panaglalit o panagsumpaki ay, nakapahilayo ka na mo ikan sa usag-usa. Tabangin kami sa pagpaki, uli, pinaagi sa pagpinasaylo ay, Amen. Karon atong ipakita ang timahan sa atong panaginip sa ulan. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawakan sa mga sala sa kalibutan. Bulaan kitang bidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo dili ang kamay nga maglawat kanimo. Ang lawas ni Kristo mag-ampay mo ta kanato sa tinabuhing dayon. Amen.
mag-ampo kita. O Diyos nga gamahanan, hinini ka sa lugar sa pulong. Hinatagan mo kami sa kalipay, sa pag-ambit, sa imong kinabuhi. Ampingi kami diya sa imong gugma. O ayaw gayod, itugot nga mahimula kami kanimo. Kini among ipangayo, sinabi sa mong Ginoong Kristo, imong anak kabuhi og hati uban kanimo, o sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Amen. Orasyon Pirata. Naluluyon ng akong samahan, hanggang magpagkakamot sa among pagnangaman. Ang pagpangayo proteksyon, bakit sa COVID-19 na kamasukan namin, sumikalas na o ba ng pinaguna. Kailangan ko kami sa inyong lumaon na pagdagad at pinaagi sa inyong makaayong ang kamo. Mahanaw ang mahadog namin sa sakit o sa kamatayon. Ibalik ka na mo ang pagdaon o kusog sa among pagtuo. Kami nag-aangko, magbiyahan ang katawan ng itangasan naman kita sa katulbaran. Alam ni ini mao masakit o ang pagbatok sa pagtakod ni ini. Nagpapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga nagdiskutuhan. Inaagi sa tiya sa inyong mga kamot. Panalangin niya ang among mga pagkalimamot sa paggamit ni mga bakuna. Aron mamulong ng ining pandemya dito sa among nasod. Nag-aangko kami anak sa mga health workers na sila mag-atuman sa mga masakitol uban sa ilang hanasok kaagbo. Natagi sila sa mabastos sa unang-una sa lawas, paligon ka sa ilang kaapuhan o panalikod batok sa sakit. Kaniusap nag-aangko alam niya itong itakbuyan sa COVID-19 na sila nagibalik sa maayong panggawas. Panalindi usap ka itong mga nag-atiman kanila, gatagi sa pamulay na dayon na itong mga nakamatay. Hatagi kami sa grasya, yung hinaning panahon sa pagsulay. Aruligo kami alang sa kaayuhan sa tanan, ug andang matabang niya itong mamanay na hamlan. Hinaulong ka maang pag-asiman ug kaakop alang sa usap-usa, magpalahutay ka na mo ini maong krisis ug magdala ka na mo ngadto sa kabaguhan ug pagkabalaan. Kini ang ipangayo pinaagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak nga nagapuyog na kahari uban kanimo, uban sa kayusahan sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Hinamog kami alang sa iyong proteksyon o balaan na inahan sa Diyos. Ayaw ini ikaw ang mga pangalulungkod sa among mga panginahanglan o ipakilayo kami kanunay sa tanan ng mga katalagman. O himayaon o gulahan na Benhen. Amen. O inahan kaayuhan sa mga masakitol. Igan po mo kami. San Jose. Igan po mo kami. San Rafael Arcangel. Igan po mo kami. San Luque. Igan po mo kami. San Lorenzo Luis. Igan po mo kami. San Pedro Calungsod. Igan po mo kami. San Isidro Labrador. Igan po mo kami. Palihog mangingkod alang sa second collection. May motor kayo sa tanan, no? Karon, pili na tao, GTT President, Vice, Secretary, Treasurer. Pinahanglan nga kung yung sa itong mapilian, manghinaot ko nga di ko ta siguro mabalibad, no? Okay. Natural ang bina nga magpili kita o makatulog magbagot ang mga kuan datong GTG. Ha?
O ato pong i-welcome ang akong taga-parokya, diin mao siya ang magsaksi diri sa atong pagpili o mga kuwan sa atong GKK mahayag. O ato siyang palakpakan.